Nata sa Aichi University, Nagoya Campus. May exam tawag into. Pitiliso da sakit sa ulo. Mangita sa tagpisto nga makanan. Tugnawa, uy, putlig til. Wa ko gajakit. Konnichiwa. Konnichiwa. Balik ko. Pandamay. Tugnawa, uy. Diyos niya. Nakakita tagpisto. Nagbalo na tag-unigri. Tugnawa 5 degrees man siguro. Pandamay ako ka-jacket ba. Buwan ako paniod to. Hindi ako mag-exam mo. Ano nga building? Dagag mo examay. Bili din sila mga Japanese. How are you? Muinat na minasan nag-exam na. Sugod launa. Pandamay. Manang exam, grabe. Sukarita, at mga itay. Grabe, sakita sa ulo Japanese pa more. Salamat kay minasan.